Wala pa mo golden. Tagam. Kani ay. Ilubong na kamo para di na mo maka padayon si Game 4. Ay, yung kambugero pag Game 2 ra na. Aray. Tuwang tingin. Ito na yung ka na uman, yun na yung baho. Agoy! Kanis green? Sus, kaitom lang o el puros. Kaya, ano di Bijinso? Utro po. Sus, kanis Tanson? Utro po na yung ginto ng hambog. Kanis Chule? Agoy, los-los. Ginto sa gada. Kani, mga tawhan na, utro sa ni. Kana. Oh, kana. Sus, kana. Si Jordan Poole. Oh, si Jordan Poole. Oh, da. Ara na mo da, di na mo kada kabangon. Lubong mo sa kabuan. Ako mabaho pa mo diya. Makan para digdog tawtol iro. Ay, igo na si na, di na na mabaho. Eh, nagkutan na to ni sila pa lang. Kaluyan na sa mga pasanaw na nga mga hindi ito para makaluyan po na sila igin po. Oh, kaluyan mong kalag sa golden nga gilubong og usa ka buwan. Oh, kaluyan mo silang nga makabaw sa igin po. Oh, na, tinanong baklag ya. Baklag. Oh. Ano na sinuha? Kapon yan si Iro. Eh, tinutong ko ni tabo tingali kay murag kabong ni si Ro. Saon man mga banga man gyud. Tagam. Kana di pa na sila patay, gilubong lang ko sa kabuan. Oh, magbinong-binong ang gyapon ni Gimpor. Alam mo kabalaka doaw na ta mo diri, para dagutan di na ta mo ilubong. Na ilubong naman mo diha. Pag di na nga pa mo igimpon na puna, dira. Dagkutanan lang ka. Di na kabkabong diha iro. Pag binanga pa mo, saon man na nga. Sa Samsung nga, ginto naman sa sinambog. Turi-turi po. Tagam na inyong baga, hambugiro. Tagam na kabaw, ang manok. Na, kang kabos ito. Araw mabaho mo na. Ha, ito na ko.